Pre! Pre! Mix of rock! Duol na yun! Kini pre, kinanawag man si pare pre. Shot na yung tarani yung sa alak pre siya, mubang ka. Matambalan na yung kauhaw na to sa alak ni pre. Noon sa pa. Matangka na nagkaturno pre, naunsa naman taong ka. Nagkadugay, nagkalimot naman kami mong una-una ba, murag wala na ba? No, concentrate ba? Una-una mo guna ko pre, ang shot, manggod, ugang pulutan. Pre! Pre! Unsa naman ka pre, gawas na dira. Pre, nung sabot na to pre. Wala pare pre. Tugoy mo kayo mo tubag. Shot pre ba? Wow, nakai pre. Pre! Puti ka may muragi Indian man siguro tanin pare bay. Di lang, ulaton na nato, basig napatoy gilakaw ba? Pabot-pabot ata diri sa atong imnon na no? Karon man to sabot ba ang rasa? Sige tara. Dugay mo kayo bay nga sabot dapat. Di ka Sabot ka na, sige lang, magpalay-lay. basig. Pabot ata pre, basig narato gipangandaman pre ba? Noon Pabot pod. ata diri pre. No, pag siya man po mo bangka no. Oh, siya may bangka. Okay ra, Di ba magpabot. takasyato, wala siya. Muna akong pakalagutan. Pre ka nang pabot-aboton ko ba? Grabe na unsa naman nagdugay ba? Trus pariyo. Puti kamay! Pre! Puti kamay mga pare na ako. Atso, pagpurmay! Kumusta? Gana na mo? Puti kamay kanina, kami nagulat eh. Yali na tira. Alin na pre, bangkain ang shot pre ba? Wow na kayo. Naunsa? Relax ra gud mo ni abot na gali ko no kay kabalo ko natay sabot karon. Di basta pre ba? Grabe pre. Gara. Pero pre ako nabantayan yun pre. Grabe, wala kay pamurma pre. Nakabantay di mo sa ako mga porma karon pre. Atso, la grabe oy. May bagong pantalon na pre. Lo, Levi's pre, di basta-basta Levi's. Hello, gets naman kayo na. Pantalon ra yun na bantayan pre pantalon ra. Lo, grabe sapatos pre. Nike. Grabe kayo ay. Uy, dapat na pre oh. Ba tanawang Awang kalo pre. Oy, libisig ay Levi's Levi's. gapon. Pre, di mo ka basta-basta ron pre. Hilas na mga mo pre. Levi's baka naman. Yawa na sugipan. Ano yun na pre? Ano dyan? Achop naman. Oh, Atso ano na kayo. Pero sa pagpamasayro, rin mo na nakuha tanan pre. Pagpamasero? Oh. Anong unsa naman ka oy? Nakalimot mo sa akong giingon? Unsa man di pulo sa tong uyab kundi ta mapalitan sa tong mga gusto? Kamo day. Yan, Ah, mo ni akong giingon gyud sa inyo ano nga 3 years relationship effect. 3 years relationship effect. Pagkatugong pag moabot mo 3 years good ang babae na mismo mo gasto sa inyo kay naka-muscle memory naman na sila. Yo, Kamay sa tuwa pre, wala pa 3 years mo invest ka. Ah, balik-balik ra man ka pre sa. Inbisan yun mo na ang Invest, babae. invest na. Ikaw ba mo gasto? Wala pa 3 years pero pag abot niya og 3 years automatic na lagi na pre. Grabe, Ah, supay. karon yan ginipalitan ko yung mga achieve nga mga gamit no sa Gani. manana day. Yawan. Yawan. Oh, gikan na sa iyang allowance ang ginhatag sa ako monthly. monthly. Oh, pero weekly na ko siya makuha. Staggered na, staggered. Advance side. Grabe, yung tawanan ni. Daga nakitag na istorya ba, pero asa naman to yung mong giingon nga bangka kaginom? Kato mix of rock ni mo pre ba? Mingaw may ato ba? Ayaw, ingna kaya nagpasalig-salig ba yun ka? Naunsa day mo? Wala mo gawin salig sa kuha. Nakatimpla na dala mix of rock dito. Gibadjitan na nako na. Gapon pa na nakatimpla daan. Gapon pa. Style lami. Puso kay nagtama eh. Ay, naunsa. Unya ko sa nako. Pabali, pre. Aram, day na. Medyo ganyan eh ba? Kaya gapon pag timpla. Lami maubog pre ba? Binawa ko yuya pre. Pre! Pre! Mix of rock! Duol na yun! Sino na, pre? Mix of rock. So nagdagay na ko pre. Okay, Wala Jun. na dagan dugayan. Kaya kansi tani o nagdagan ng oras ba? Oo, nakayog yun. Hapon na ba? Hapon Ayaw, may na. daganay mo pre. Kitagan, patadre, patuyo ka po ng baso. Uy, luhe! Puslan man gasto sa kuha. Tika mo. Ayaw, pare, builuan na nato. Kaya na ay tigasto sa iya. Ano ang ginaingon sa inyo? Anli marami pre. Namagana to Napa pre. dito. Napa dito. Pero kung ano sa kusina naman ka nagagi pre. Ginalakan matubangan pre.
Nanuktok may kanina pre, wa man na pre, di man Ah, pre. actually pre na purpose yun, ginalakan ako na dra pre sa kusina ko nag-agi. Nay purpose. Para pag-abot niya na ba, dili din siya makasulod. But pasabot nimo pre, nagasulod kag babae dia pre. Ah, wala ako nagdalag babae, pero na ako mga ginatawag nga preparation. Bitaw kay 6 years na mo no, lain pa magdala-dala pag babae. Oo, Ginagastuhan na ra kas babae. Man akong ginaingon sa imo ha. Mahibalaan ra ninyo na. Pero pre kanang Bibi. murag di ba jud ko katuo pre nga inana jud na effect pre. Bitaw no, bro, magdili. Di man matuan pre nga gastuhan jud ka sa babae pre. Ano kay bulala? Bulala man kay ni. Bro, ila jud kayo. Wala pa din gihapon mo na. Oh minuto pre. Ano unsa? Sa tanang mga nakita nyo sa kuha, bagong pantalon, bagong kalo. Pwede nang gunin mo na buhat-buhat pre, patchop ra sa amigo pre, balain mo ito makita na mo actual pre. Ganay pahambog ba? Actual ba? Grabe ba yun mo kabulala isang kaon. Sige lang, makita nyo ni Karon, makita nyo ni Karon, kaya mo man to si Hana. Antay ka dinamo na makita lagi. O, tanawa lang. Antay ka. Oh, shots pre ho. Sabi na paabot ang ana pre. Uy, pre, tayo sa pre, nana si Hana pre. Ay, sugata pre. Ay, layo lang. Ay, mag-prepare sa ko, mag-prepare sa ko. Mag-prepare sa ka. Oo, sa. Shot. Sa ato tayo mag-prepare ba ako na ni Jung no. Sagdir to sa pare mag-prepare. Ah, pero say prepare ato. Basing nagpagwapo. Ah, basin kay grabe makuha mga babae. Maglisod day ko ane pre. Uy, nani mo dira? Na mi diriyan. Asa smart eh? Na, nisulod man toan kay mag-prepare daw. Magpagwapo ti ka. Magwapo to kay manglagi ba mo? Pagpagwapo? Oh. Di man to nagpagwapo, wala man to ikapagwapo. Ha? Imposible ka atso patong porma na pagwapo lagi to. Nara dira sulod. Napagwapo. Ah, sige, sige. Hilato na lang na ako, no? Mag-chat na mi dirian. Oh, sige, Dara shot kan, lang na. chat kan. Ah, dili lang. Sige, salamat. Manglagi tapon mo no. Be. Ano sa man si pare? Pre? Kuluy, pud sa ko ang bibi, uy. Pati ka may ingon nag-prepare. Kanino? Ana, bitaw ko sa inyo ha, nga simple, rajud kaayo na siya nga pagkalalaki. Bi! Mulaag ba yata karon, Bi? Gani bi pero maulo mo kumulaag karon bi wala man ko yung mga gamit bi. Maulo bi ako magsabay laag ni mo no kay gwapa kay ikaw niya ako yagit kay ko diri. Nausa man ka, Bi? Uy, nga okay ra man gud imong okay ra man gud imong pamurma. Ganahan ko nga na imong mga porma, di Dili ba? ko bi yagit kay ko. Ano mo din na imong problema? Ani na lang. Pulat ako diri ha mo adto sa kog mall palitan ta kag pampurma nimo para sa tong laag. Pala karon ko ni mo palitan karon mismo. dayon. Karon dayon. Mulakaw sa ko. Ha? Diri na ka. O, balik ako diha. Sige. Magaling kang kupal ka. Kasawang. Di grabe kay believe kay ko ba. Gay atso kay sa porma ka ganina nya karon nagdala kay drama-drama. Kami na ako magpa-tisoy pre. Magpakaluoy man dahil pre. Gani. Mo na akong ginaingon sa inyo ha. Diskarte ra gay na.